Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Higala, kumusta og mayong gabi? Nausab ka naton tanan, malipayon nga pakigdugtong, pakiguban ining ato nga tulumanon. Pangutana, Pastor, o atong gikalipay ang inyong mga pangutana nga miabot dinhi sa atong buhatan, o kanang tanan ninyong mga pangutana ato kanang gitahod tungod kay ang Hope Channel nangandoy sa pakigdugtong kaninyo sa matag karunya og pinaagi nining tulumanon makabaton kitag usa ka lig-on nga relasyon sa matag usa. Amen. Kini nga tulumanon higala magahatag kanimog kahigayunan diin ikaw usab makabati sa mahimong tubag hinukad sa balaang kasulatan gikan sa imong mga pangutana. Ayaw kamo katigala higala nga karong panahon na ang atong studio medyo lahi inyo makit-an sa likod tungod kay kasamtangan nagapadayon ang atong 10 days prayer and fasting diri sa ato sa South Philippine Union Conference. Busang ang atong mga kahimanan ni anadaan diri og ato lasa ning gipahimuslan sa kasamtangan nga background dinhi sa atong tulumanon pangutana, Pastor. Sa gihapon higala kauban nato Pastor Edwin Golfan magahatag kaninyo sa mga katid-awan sa inyong mga pangutana. Pastor, kumusta og maayong gabi? Amo gyud guys, mayong gabi isad alang kaninyong tanan nga mga televiewers nato. Ikalipay gyud kay namo ang kagayonan nga among mahatagan og pagtagad ang indikasyon sa mga texters nato nga nagpangitag katagbawan sa ilang panghuna-huna kalabot sa mga tinago sa Dios nga napadayag sa balaang kasulatan. Iisip pagod nato, Pastor, nga ang kalibutan nato karon naa sa gitawag nga kagutom sa tinapay. Mao gina. Busang salamat kayo mga kaigsunan niining mapidadayonon ninyong pakigdugtong nining atong tulumanon pangutana, Pastor, matag Lunes o Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa gabiyon. Sa atong pagpadayon, Pastor, hangyon ko ang imong pagampo. Atong iduko atong mga ulo, mga liyak kitag kaalam gikan sa Dios. Amahan namo nga balaan among Dios nga gamhanan sa makausapa kaming imong mga anak. Buot musulod diha sa imong kaalam. Buot makaambit bisan diyutay sa daghang butang nga imong gipahibalo kanamo. Ang amo ug yung concern amahan mao ang mga butang nga may kalabutan sa among kaluwasan. Naghandom kami nga mahibaw-an namo ang napadayag sa balaang kasulatan kay samas giingon sa Deuteronomio 29 bersikulo 29, ang mga butang tinago iya kana kanimo. Apan ang mga butang napadayag amo kanang angayan mahibaw-an kay sa ingon nga paagi kami makakaplag unya sa kahigayonan nga makabaton sa mensahe nga magdala kanamo dihas kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang imong saad nga ganti ni adtong katawhan nga nagsusis imong kabubuton nagsunod kanimo. Busa niining usa ka gutlo namo nga tulumanon. Lamdagi ang among panghuna-huna, dili lamang ang amo dinhi nga nagdalas programa kun dili maingon man ang uban nga tan-aw niining atong tulumanon. Pangutana, Pastor. Salamat amahan sa imong saad nga amo kanang gipangayo karon ang katumanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Okay, so ato gipahinumdom sa ato mga kaigsunan nga ang ato nga tulumanon pangutana, Pastor, nagatahod gayud pag-ayo sa inyohang mga pangutana. Busa kung unsa ang pag-abot ni ana niya dinhi kanato pinagi sa inyong pag-text ni ana mao gid gihapon ang atong pagbasa ni ana
tungod kay dili nato gusto usbon ang inyong tinguha sa pagkabot sa mahimong tubag sa inyong pangutana. Ay tingali po, Pastor, atong ipahinumdum sa atong mga kagalaan ang atong offer Okay. sa free Bible course, Bible Yes. Correspondence Course. Kaning ginganlan nato og Voice of Prophecy. Free ka na. Libre. May mga leksyon nga inyong among mapadala kaninyo, ihatag lamang ang inyong ngalan ug address ug hisgutin ninyo nga kamo buot mo avail ni ining atong free Bible Correspondence Course nga ginganlan nato Voice of Prophecy. Kung inyo ning isulat nganhi ang inyong ngalan ug address, among ipadala kaninyo ang inyong free Bible lessons. Og sa matapos ninyo ang maong leksyon, makadawat sad mo og Yes. certificate of Nindot graduation nga certificate. sa usa ka pagtiwas Ang ini. address anak niya, Pastor, Voice of Prophecy, P.O. Box 208, Cagayan de Oro, 9,000. Akong utroon higala, Voice of Prophecy, P.O. Box 208, Cagayan de Oro, 9,000. O sa makausap pa among pasantop sab kaninyo nga ang naisgutan nato sa milabay nga mga episode nga kung dunay atong mga viewers nga naghandom nga may labing taas pa nga panahon sa ilang pagtuon, labaw kay sa ato lang mapatalinghugan dinhi sa TV ni ining atong 1 hour nga program kaduwas os kasimana. Kung gusto ninyo og mas turo nga pagtuon sa balaang kasulatan, you write that intention and we will send you our Bible instructors gikan dinhi sa atong buhatan sa Hope Channel aron nga makahatag kaninyo og makuti nga pagtuon sa balaang kasulatan ug A personal visit to them. personal visit. Okay. If you request that, please write your name and address and write the request, one personal Bible study. Amo nang hatagan sa pagtagad paningkamutan namo. Bueno, higala, di na ta maglangay. Ato nang sugdan ang mga pagbasa sa atong mga pangutana. Gikan kang Ray Saldi Serna, Pastor. Naghisgot sa dinibahin sa Origin of Life. Matod pa na, the origin of life that we come from dust, woman from a rib, then a talking snake convinced Eve to eat an apple. How do you comment on that? Ug matod pa niya, sugdan ta pagtuki og pagsugod sa ang pagsugod sa kinabuhi ug mahitungod sa evolusyon o ang gitawag nga talking snake. Okay. I think, Brother Ray, kung naa ka nag-viewing sa ato karon nag-follow up sa tubag sa imong pangutana, ako kang sultihan pag-usab sa naisgutan na nato sa milabay nga mga episode. Ang gintang between the biblical account of the creation ug ang evolutionistic account of creation, hilabihan kadako. Layo kayo. Ginganlan na siya irreconcilable, dili pwedeng sagulon. Kung ang usa ka tawo mo purso sa pagtuod sa evolusyon, usargi ang mahimong konklusyon. Outrightly, i-dismiss niya nga walay pulos Walay ang creation. gitudlo sa Biblia, kalabot sa creation, ang sinugdanan sa kinabuhi. Kung ang usapod ka tawo mo dawat sa gitudlo sa Bible, outrightly, mahimog yung katawanan pod kaniya ang theory sa evolusyon. Pananglitan kini imong gisgutan dinhi nga dili katuohan sa mga evolutionist nga matud pa nila nga kitang mga tao sumala sa Biblia naggikan sa abog giumol sa kamot sa Dios unya sa napurma na niya sumala siyang dagway gihuypan sa Dios ang lungag siyang ilong ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Kanang paghimo sa babae nga sumala sa balaang kasulatan gipakatulog sa Dios si Adan, human iyang gikuha ang usa ka bukog sa gusok sa wala nga dapit sa iyahang lawas, unya gipurma niya og nahimong si Iba, unya si Iba sa nagsuroy siya sa tanaman sa Eden, gipakigsultihan siya sa usa ka bitin nga mao'y nagtintal kaniya sa pagpakasala. Ang mga evolutionist, kung maminaw sila ni Ana, makatawa sila. Katawanan na sa ilaha. Katawanan na sa ila because para nila, those are fairy tales, those are mga fables. So eventually, Pastor, ang evolutionist, di gyud Dili sila mo dawat sa adherent biblical sa account. Biblia. Apan kung on the other hand, ang avid nga creationist sab, ang tao nga mutuog yun sa biblical narrative. Equally, makatawo ba po sa speculation sa mga creationists, sa mga evolutionists, pananglitan. Kanang ginganlan nato og Big Bang Theory, nga mao ang sinugdanan, nga sumala sa mga scientist,
Ang nahitabo mao nga dihay mga millions and millions of years ago, wala pa yun, there exists nothing. Matod pa nila, there was nothing that exists. Suddenly, there was a Big Bang. Unya ka na nga Big Bang, ang mga fragments ni ana, ug sa ato pa ng buto karon sama sa atong makita sa fireworks sa panahon sa New Year o sa Christmas, kana nga Big Bang, ang iyang mga nanglagsik nga mga pulbura, ang nituasik nga mga pulbura nga makita nato, maunay nahimong sinugdanan sa mga planeta, maunay nahimong sinugdanan sa mga constellation. Pananglitan o mogamit sila og mga references sa scientist, Pastor. Unsa may mahitabo sa That's what Big I'm Bang trying to theory? point out. Ang akong gina-point out mauni, kung makatawa ang evolutionist sa istorya sa creation, the same thing can happen to the creationist sa istorya sa evolutionist. So dili pwede sa natad sa edukasyon, Pastor, nga mag-uban ni silang duha. Naay uban karon Pastor M nga gingalan og evolutionistic creationism. Naa man gi-combine ba nila? Gi-combine. Kana mga tao nga nag-ingon nga ang naagi nag-create ang Dios. Apan human sa iyang gi-create nga simple matters ning ibubra in thousands of years. Gi-combine na nila. Swerte, no? Another branch mo na akong Another diskutan nga kita kung unsa ang matawag sa atong pagtagad, mauna ang muokupar sa atong panguna-una. Yes. Pananglitan, tagaan tagag sample. Si Charles Darwin, naisgutan ako din. He was originally a son of a Christian family, Christian home. Na-brought up siya sa Kristiyanong panimalay nga motuog yun sa account sa Bible. In fact, ang iyang father, naghandong siya nga mahimong ministro. Later, di man siya interesado sa ministry, pa-eskwela siya sa pagkadaktor, apan he chose to be a natural scientist. Okay. Zoologist siya, nahimo siyang natural scientist. So, iyang choice kana. Apan siya ang nag-introduce ni ini nga mga theory sa ginganlan niya, sa libro niya gingalag Origin of Species. Sa dito siya sa Galapagos Island. Unya, nakita niya ang klase-klase sa mga langgam, klase-klase sa mga mananap. Unya, naghimo siya ni anang theory nga sa pagkakaroon nahimong uluhan sa theory sa mga evolutionist. Ang evolution has conquered a large part of the intellectual world. Yes. Mga eskwelahan karon sa Amerika, dili Mga na dagko nga universidad. mga dagko nga university, mga libro nga baga sad. But again, let me tell you, Ray Saldi, depende na sa mahimo nimong interest. Kung mupursog yung ka sa evolutionistic theory, I want to tell you, outrightly, i-dismiss nimo ang biblical account of creation. Okay. Apan, kung mupursusad ka sa biblical account of creation nga mao ang sinugdanan sa tanang butang, sinugdanan sa kinabuhi, sinugdanan sa kalibutan, nga gilalang sa Dios, usarasad ang mahimo nimong conclusion. You will dismiss the theory of evolution. Apan na ako'y nabasa nga libro, I was hoping nga makuha na ako tong quotation, nga ang usa sa mga leading evolutionists sa pagkakaron, naa siya gisuwat nga libro. I would try my best nga sa sunod nato nga episode, mabasa ko ni nga source. Apan ang iyang point, daw sama siya sa nag-ingon, eventually, ang mga evolutionist, nga sa dugay na kaayong mga katuigan, nangita sa paaging masulbad ang origin yun sa universo. Masulbad. Gitandi niya ang mga evolutionist sa mga tao nga nagkat-kat og bukid. Nagkat-kat og bukid. Nga ang tumoy sa bukid ang final nga discovery kung unsa gyud ang sinugdanan sa kinabuhi, sinugdanan sa kalibutan, sinugdanan sa universo. Matod pa niya ang mga scientist, ang mga evolutionist, daw sama sa nagakat-kat og bukid. Eventually, sa daw hapit na sila makaabot sa tumoy. Katapusang bato na lang ang ilang labangon, tumoy na. Sa ato paduna na'y konklusyon. Sa ilang research through the years. Igo sila mo abot dito sa tumoy, manlingkod sila, ilang makitaan, nga dito na di ay ang mga creationist o mga Bible scholars o mga theologians naglingkod nga dugay na kaay nauna na nila. Tuana. Ang point nga akong na himutan ini nga revelation, because this is from a leading evolutionist. Ang source na murabag ang iyahang point nga ang research ongoing. Abi nila maabot na sila. Na pag-ayo ang evolution, pero hapit na sila maabot sa tumoy sa ilang research. Eventually, pag abot nila sa tumoy, mura silang nang hupaw, kaya ang ilang nakita, tuan naman dito daan ang mga theologians o ang mga evangelists o ang mga Bible scholars, which really means nga
whether we like it or not, ang konklusyon nga gisulti ng daan sa theologians, maura po'y lugdangan unya sa research sa mga evolutionist. Now, whether you believe that or not, I'll try my best nga sa sunod nato nga episode, mapakita ko na nga quotation. I can read to you the book, but I want to tell you, there are some people now who think nga mas sayon dawaton ang biblical account of creation kaysa evolution's account of beginning of life. Para nako, ari ko ni ining first nga theory. It takes a lot lesser faith to believe in the biblical account of creation. And it takes more enormous faith to accept the evolution's impossible theories. Muna ang akong conclusion, Saldi, and I'm only challenging you, but kining imong hagit diri nga sugdan ta pagtuki ang pagsugod sa kinabuhi, I can only answer you by challenging our minds into more research. O gusto kag balance, balansiya. Kaya naatay daghan kaayong mga sources nga ang ato mga scientists, many leading scientists in the world today, are now adhering to the biblical account of creation. I hope nga matultulan nimo na nga materials instead nga mo dig deeper ka sa evolutionism or kining gingalan nato karon og leading evolutionist promoters ang gingalag 4A. The 4A simply means the American Association of Atheism, to advance atheism. Naana sa United States. That is one of the leading organizations sa kalibutan karon nga nagsuwat og mga libro, nagsuwat og mga nagkungkir sa mga university aron mawa lang ang mga pagtuos mga tao ngadto sa Dios kalabot sa biblical account of creation. Gipangusgan pag-ayo na sa 4A, American Association for the Advancement of Atheism. So 4A, ang tuyo pastor nga ilampurnas gid niya ang Biblia. Mao na ang ilang purpose. Atong naon Ray nga bisag unsaon pag-accelerate sa evolution pero tuan na actually sa finish line ang mga researchers as far as the Bible is concerned. I will try to show that quotation sa next episode nato. I'll secure that sometime in the future. Okay, so daghang salamat Ray Saldi Serna sa imuhang padala sa imong pangutana ug galing do na kay mga follow-up amo sab kanang hatagan og pagdagad sa mga mosunod nato nga mga episode. Gikan sa hasaan pastor og matud pa niya maayong gabi Hope Channel og kaninyo pastor ang akong pangutana ani makipagtalik na hindi kasal kasalanan ba? Kabautismo ko lang mapatawad pa ba ako ng Diyos? Maraming salamat. Okay, akong unahon ang kanang gisgutan nimo nga patawad. We have reiterated that numerous times. Sa Bible walay sala nga dili mapasaylo except ang sala batok sa balaang espiritu sumala sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 29 hangtod sa 31. Ang sala batok sa espiritu nahisgutan na nato na ang sala na nga wala na nimo pangayuig pasaylo. The sin that cannot be forgiven are the sins in which the sinner do not ask for forgiveness anymore. Apan ato na pong napahinomdom nga nahisgutan na nato kanang text sa Isaiah 1:18 nga naghisgot nga bisag unsa kapula sa imong mga sala papution kana sa Dios. Ang gikinahanglan lang nga muadto ka kaniya aron sa pagpangayog pasaylo, aron sa paghinulsol. If you confess your sin, He is faithful and just to forgive us our sins. Naana sa Bible. O sa Isaiah, though your sins be as scarlet, they shall be white as snow. Though they be red as crimson, they shall be white. Pasayloon sa Dios ang bisan unsang sala. Now, ang imong pangutana, makipagtalik na hindi kasal. Kasalanan ba? Ako kang sultihan. Sa Bible, ang uban gahuna-huna nga ang sexual sin kana rang naa sa 10 Commandments nga thou shalt not commit adultery. Dili ka manapaw. Ang huna-huna sa uban nga ang sexual sin kana rang taong minyo unya nakipagtalik sa iyang terminology ni ining atong naghatag sa question nga tagahasaan. Ang minyo nga makipagtalik or maghimog sexual relationship
sa dili niya pinakaslan nga partner. Mura na huna nila nga sexual sin. No, there are many sexual sins defined in the Bible. It's not only adultery. In fact, ang meaning ana nga pananglitan kanang fornication, it also includes adulterous relationship. Yes. Kanang promiscuity. Mga term man na nga in English nga fornication, pakighilawas na sa tao sa dili niya asawa o dili niya bana. Ang promiscuity kana ng tao nga bisag kinsay maduulan, iyan takyasan. Promiscuous kana nga kinabuhi. Kana apan ang ako kang tagaan og naakay notebook karon og bullpen, ihatag nako sa imo ang sources sa Bible kalabot sa other sexual sins aside from just adultery, fornication, or kining akong gisgutan kaganina. Number 1, kanang ginganlag extramarital sex. Tao nga minyo, apan makighilawas, ug lain, gawa sa iyang pinakaslan nga kapartner. Minyo na. Minyo na siya. Ang extramarital sex gikondem sa Bible. Mabasa nimo sa Genesis 39 verses 7 to 10. Okay. Ang premarital sex, kanang, ang ikaduhan premarital sex, wala pa'y kasal, Walay kami nyoon. wa pa maminyo, naghimo nag-sex. Mauna siya nga sa rule of the clergy, kadaghanan sa mga religious organization, Roman Catholic or Protestants. Kadaghanan sa mga religious organizations, kung ang kaslunon nag-una-una, daghan ang mga denomination nga nagdili sa pagkasal kanila sa Christian wedding church wedding. Nga naman, kay gi-violate nila ang balaod sa Dios nga ang sex is only confined to people who are married to each other. Kay ang sex gasagikan sa Dios, Disenyo. apan gidesign sa Dios na nga para na sa magtiayon. Magtiayon. Ang angayan mohatag maghimog sa sex ang lalaki ra og babae nga gitawag natog banag asawa, paingon ra pod sa iyang kaugalingong asawa, paingon ra pod sa iyang kaugalingong bana. So pakighilawas, Pastor, sulod sa kaminyoon. Pakighilawas, Sulod sa kaminyoon. lugwa sa kaminyoon, premarital sex. Ang premarital sex, wa pa naminyo nagtalik na. Oh. Gikondem na sa Gikondem na sa scriptures. Biblia. Gikondem na sa balaang kasulatan. Muna nga, ubay-ubay ang mga religious organization nga ang ilang clergy, ang ilang mga pastor ug ang ilang mga pare, dili mo kasal og buntis ng daan. Ipakasal na nila og huwis or civil wedding. Daghan ang ga-adaptar, Daghan ang mga- ga-adaptar ana. Dili po tanan nga religious organizations ang ga-adaptar ana. Another one, kanang gingalag concubinage. Unsa man ang concubinage? Na kay asawa, apan na po kay kabit. Gikundin po na sa scriptures, sa Bible. Sa Hebrews 13 verse 4, gisgutan diha nga, ayaw tuguti nga may magpakawala sa kabalaan sa higdaanan sa managtiayon. Sa ato pa, ay yung sa guli naglain. So ang higdaanan sa magtiayon, balaan, Balaan Pastor. gina siya, gireserba na sa Dios alang ragyod sa magtiayon. Another one, ako kang hatagan sa prostitution. Ang prostitution kanang tao nga gabaligya sa iyang unod. Naa may babae nga gabaligya sa iyang unod aron Lalaki ma-enjoy sa uban. Naapoy laki, Lalaki naa may po. male prostitutes, naapoy female prostitutes. Gikondem po na. Gusto kag teksto, 1 Corinthians chapter 6 verses 15 to 18. Ikalima, kining ginganlag homosexuality and lesbian relationship. Okay. Na hinumdumi ang akong ginapoint mao ni, ang gikondem ni ini ang act of sexual immorality. Dili ka ng tao nga lalaki apan nahitabo lang nga ang iyang linihukan murag babae. Wala na gikondem sa Bible. Wala labot na. Wala na. Although na apoy giingon ang Bible nga ang gibuhat niya babae ug lalaki. Kung ang lalaki maghuna-huna nga siya babae, sa huna-huna ra gina niya. Lalaki gyud gyapon siya. Kung ang babae maghuna-huna nga siya lalaki, so huna ra po na niya, babae gyud gyapon siya. Diha ra gyud ko to. Kay mao man ay gibuhat sa Dios niya. Apan, duna na karon kini atong modern nga society. Yes. Nag-anam naman ni kapopular gyud karon ang gingalag same-sex marriage nga ang laki makigminyo sa laki, ang babae makigminyo babae. Gikondem gina siya sa Bible mo na nga ang ubang mga tao nga mo indulge ni ini outright na lang i-reject na lang gid nila ang Bible. Yes. Kay incompatible man ang kinabuhia sa Biblia. Patok-an man sila og
unsa gisulti sa Biblia Gusto sukwahi mangigayo. So ang sama sa akong giingon, wala gi-condemn sa Bible nga ang lalaki naglinihok sa babae kay sa man og scientifically na imbalance gyud ang iyang chromosomes. Na mga factors na pastor siguro sa usa ka pamilya ang iyang gikauban pirme magsuon baka sila tapos siya ray lalaki dunay mga ingon ana nga mga gitawag nga sitwasyon. Kanang ginganlan nila og linihukan lang. Feminine type. Feminine type, napoy masculine type, babae nga masculine wala mag-practice sa Apan wala sila nag-practice sa sexual relationship nga gikondemn sa scriptures, there's nothing wrong with that. Munang naay mga churches nga ang ila ganing officers, whether Catholic or Roman Protestant or Seventh-day Adventist, na ay mga churches nga ang pipila sa ilang mga sakop na lalaki nga murag maglihok og babae nga murag maglihok og lalaki. It's not that one that is condemned by the scriptures. Ang gikondemn sa scriptures ang homosexual act kana bang ang kanang sexual perversion na, ang pakighilawas na nga wala matunong. Ang binuhatan na gyud. Binuhatan na. O gusto kag text ni ana sa Romans chapter 1 verses 26 to 28 o sa Leviticus 20 verse 13. Gikondem gyud na ang lalaki muhigda makigdulog ug muhimo sa buhat sa mas magtiayon apan ang iyang kadulog isig niya ka lalaki. Gikondem na sa scriptures nasa Romans 1 26 to 28 o sa Leviticus 20 verse 13. Kining ginganlan pastor og insist. Ang insist pinulong nga na sa in English nga nagpasabot sakop sa pamilya nga dili magtiayon naghimo og sex relationship, magsuon ba ka, maguwang og manghod anam na sa kadaghan karon pastor or amahan nakighilawas og anak. Ginganlan na siya incestuous relationship. Gikondem po na sa Bible na ana sa Leviticus 18 verses 1 to 20. Grabe ni nga condemnation. Kaya sa ato nga karaang panahon sa una, ginganlan man nato ni og ang mga tao nga makadungog ini nga istorya sa una, hinumdum ko kay ako di pa magyupusab ko tiguang, apan di na sad ko kayo gyud batan-on. Apan mahinumdum ko sa katigulangan nga makadungog nag istorya mo ingon ini may mangurus amahan o anak. Amahag anak mangurus kay mo ingon sila, marusay pastilan. Baliwon ta ana, meaning nahibaw ang mga tao nga ang buhat nga sama ni ini dili na normal. Mahadlok tas gaba sa Ginoo kanang pulong baliw, dili tao, murag dili siya tao nga naghimo ana. Ang binisaya nga pulong baliw pastor ba? Kanang pulong baliw sa Tagalog, buang mana. Sa binisaya ang pulong baliw murag tunglo nga gikan sa langit na. Gaba nga gikan sa langit. Muna moingon ta baliwon ta ana. Mao na ilang expression sa diha. Expression na kani ato. Magakitabo na sa una. Mao. Pero karon murag daghan naman na kay karon. Nay usa ka lugar nga akong naagihan pastor nga ang kaigsuonan ni ingon ako pastor tan-awa na naglibog ko unsa ilang ipatan-aw kadaghan kay tao kay Tianggi man to. Tabo ba tabo? Kana ba? Kung aman ana nga piltin daghan naman tao nang gipalitay, nang gibaligyaay, nang gisuroy, hay man akong tan-awon. Ang ilang gipatan-aw sa ako dai kadtong tiguang nga lalaki nga nagkugos og usa ka bata nga gamay nga lalaki pod. Unya ang nagsunod kaniya usa ka batan-on nga babae. Ingon siya, kana ba, tanawa na? Oo, nakita na nako. Ingon sila, kuyaw na, pastor. Kanang gikugos ni anang tigulang nga lalaki, iya nang apo, apan iya pong anak. Ingko kakatawanan po na unsaon iya pagkaapo nga iya mang anak. Si iya ginang apo, kay anak man sa iyang anak. Apan iya nang anak, kay siya may nagpakabdos sa iyang anak. Sa ato pang iyang anak nga babae, iyang pamabdusan, ang gianak-ana, both iyang anak ug iya pong apo. Unay giskutan niya nga, iyang anak, iyang apo. Manlimot mong yung atong balahibog, makadungog ta ana. Masabot gyud nga ingana ang act na gyud. Actually, subject man gina na may balaod karon nga magukod na sa balaod kung mapamatud-an nga gihimo na unya mosumbong ang argabyado nga party, magukod na because it's sin dili lamang sa balaod sa yuta kundi dili labaw sa tanan sa balaod sa Dios. Ginganlan na pastor incestuous relationship, sexual relationship. Gikondem po na sa Bible. Gikondem sa Biblia. Ni apay lain, pastor. Napa? Ginganlag bestiality. Unsa may bestiality? Tao makighilawas og mananap. Namosamot gitag panlibawt atong balahibo ana. But I want to tell you, there are people who are doing that now and they enjoy it and they are even selling the videotapes about it. Ang condemnation ana sa scriptures naa sa Exodo 22 versikulo 19. Exodo 22 versikulo 19 ang bestiality na.
Kani pong ginganlan, Pastor, og pedophilia. Pedophilia. Tigulang makigsik sa hilabihan ra ka bata kaayo nga mga batan-on ra kaayo. Pedophile man na siya. Gikondem po na sa Kadaghan na scriptures. siya karon, Pastor, sa mga balita nato karon. O sala man po na, balaod sa yuta, gukuron man ang naghimog pedophile nga. Ang pedophiles, gukuron na, mapriso na sila. Dili gani ni kapiyansahan. Og ang last nga akong, ang pedophilia, o gusto kag text, naa sa Matthew 18 verse 6. Matthew 18 verse 6. Nagkondem na nga ang mga tigulang nga muangin sa mga batanon sa pagpakasala. Maayo pa kuno nga matod pas pinulungan ni Ginoong Hesus kay iya man ang pulong ang Matthew 18:6. Maayo pa unta nila og gihiktan ang ilang liog og galingan nga bato gitambog sila sa dagat. Grabe na ang condemnation sa part ni Jesus nga asa ato pa di ginaangayan mabuhi ang tao nga muhimo ana magpahimulos. Patyonon yun. I mean, that's how the Bible pictures it. Although we don't make that kind of condemnation diri kay naa may balaod sa yuta nga muhimo ana. Ang last nga akong isgot diri nga sexual sin gihapon. Kana nga ginganlag sodomy. Ang ubang tao nahibulong og asa gikan ang pulong sodomy. Kung imo nang tan-awon sa dictionary, makit-an nimo nga ang pulong sodomy ang iyang kahulugan, number 1 nga kahulugan, mga taong naghimog sexual relationship nga pareha silag sex. Number 1 na nga kahulugan. Ang number 2 nga kahulugan, ang paggamit sa sexual organs sa dili mao nga paagi. Sa ato pa, naghimog sex apan ang organ nga angayan himuon, gamitan ana, dili mao ang gigamit. Parang kanang ginganlan nila nga anal, panalit kanang nganag anal, dili man na mao. Kay kanang anal, kanang lubot, dili man na para sa sexual relationship, para man na sa paglabay sa hugaw. Apan dunay mga tao gahimo ana, gikondem po na sa Bible. In fact, mauna siya ang ginganlan og numero 1 sala sa Sodoma sa Gomora nga nakapanlimbaot sa balhibo sa Dios nga wa nakaagwanta ang Dios iyag yung gikondenar ang Sodoma Gomora o gisunog niya tungod sa sodomy mo na nga diha kwa ka ng pulunga karon nga English word nga sodomy diha na kwa sa history sa Sodom and Gomora nga gisunog sa Dios tungod sa sala sa pakighilawas nga wala matunong. Mauna higala ang akong isaysay nimo. So, igsuon nato kinsa maninggikan sa hasaan. Akong gi-enumerate kanimo ang lain-lain nga mga sexual sins. Dili lang kay ang pakighilawas nga wa pa makasal. Kun dili daghan pagyud ang mga gi-condemn sa Bible nga sexual practices. Muna nga akong giingon dinhi. Ang ubang tao nga ni-indulge ni ini. Usan la ilang mahimong konklusyon, isalikway tan lang ng Biblia kay manghilabot sa ato. So, in short, you are rejecting God and His Word if you do these things. And again, apan mapasaylo ka kung mga pasaylo. Mao na, ang iyang mga pagpunta na Pastor, mapasaylo pa ba siya? Mapasaylo. Apan, mao lagi nga atong ipaniguro kaniya, pinagi sa grasya sa Dios, nga ang tanan nga mga sala, nga pangayuan og pasaylo, mapasaylo. So, salamat kay Pastor. No, biyaan lang na nga buluhaton. Total good nga pagtalikod sa mao nga gitawag nga binuhatan. Higala, mubalik kita unya sa unahan, human sa pipila ka mga bulawanong pahinomdom gikan diri sa ato nga studio. Ako usa ka tricycle driver nga mo duty og gabi usahay pod maadlaw. Usahay ra pod akong makuha sa pag-drive na gusikan kada adlaw. Gatos kapin 200 tungod kay dili man gud ko pud mo ilog sa ilag pasayro mo po nang igo-igo ra gid pud ang akong makuha. Nganhi ko diri kay aron sa pagtabang sa Hope Radio sa dayang akong nadunggan, akong gibalhin-balhin ang matag channel kining matag istasyonan sa FM. Ang ako lang makahibalo lang ko kung unsa poy kamatuoran bahin sa pag kinabuhi natong malipayon ining kalibutan. Anhi ko aron sa paghatag og kinasing-kasing nga donasyon. Pero walay gatudlo na ko niini kun dili ang kinasing-kasing og kini nga gihimo. Ako nalipay ko nga nakahatag ko sa Hope Radio bisan sa kinagamyan lang pud nga kuan matabang ako minghatag ko og 50 pesos lang kada Biyernes o kada semana sa kausa sa kasemana sigon sa income nga akong maabot.
akong gibati ang usa ka dakong kalibay nga makatabang ako sa buluhaton sa Ginoo nga ang Ginoo makagiya usab siya sa iyang kahibalongan kanako. Dayon ako usab magadawat sa iyang pinaagi sa maayong panimpalad ug pinaagi sa maayong dula sa kinabuhi. Okay, nagapadayon kita higala sa atong tulumanon pangutana, Pastor. O nining bahina, Pastor, ni ay nidangat din hing concern gikan kang James Aresto. O nagtuo ko, Pastor, dili kini pangutana, apan na si hangyo. Ingon niya, hi, Hope Channel, magpaampo unta ko sa akong sarili. Kay ako nakasala og dako sa akong isig katao. And please advise me. So, murag mo na niya, Pastor, Okay. magpatambag siya at the same time magpaampo siya. Okay, James, dili pa nato, di pa ta mo indol sa pag-ampo alang sa imong hangyo. Akong unahon ang advice, gisgutan nimo. Kung nakasala ka sa imong isig katao, usara gyud ang angayan nimong buhaton. Duulan ang tawhana, upangayag pasaylo niya. Pasiguli. Kung naapoy tao nga nakasala nimo, pasaylo asad siya. Kay naa man na sa Lord's Prayer bitaw kana atong naandan nga ampo nga and forgive us our debts as we forgive our debtors. Dili na paingon lang adto sa Dios. Paingon sa na sa atong isig katawo kay kanang pulong forgive us our debts as we forgive our debtors naghatag man na kanato sa duha ka hulagway sa atong relasyon. Ang relasyon nato paingon sa Dios ug ang relasyon nato paingon sa tao. Dunay ubang tao nga naguna-huna sila nga, okay rami sa Dios, apan dili mi okay sa akong isig katao. Sa to pa naguna-una siya nga, ang iyang relasyon sa Dios okay is all right. Apan di lang all right ang iyang relasyon sa isig katao. Bahala na na. Muna nga, gipasabot na sa Ginoo sa iyahang pagtudlo kanato sa Matthew chapter 6 verses 9 to 12. Forgive us our debts as we forgive our debtors, really mean, kung gusto ta nga maayo, excuse me, I'm sorry, maayo ang atong relasyon sa Ginoo, ato sang ayuhon ang atong relasyon sa atong isig katao. Naa sa Matthew 18, James, nag-ingon, kung ang imong igsuon makasala bato kanimo, ug ang equal nga ang balisan ni ana tinuod gyapon, kung ikaw nakasala batok sa imong igsuon, adto siya og tali kanimo og kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayop or ngayog pasaylo sa imong sayop. Matthew 18 verses 15 to 18 kana higala akong isgot nimo, James. So ayaw palabya ang sala nga mulamay bitaw kay gawas nga mukut-kut na sa imong kaulgalingong kahiladman nga wa pa ka pasiguli na ng tao nga nakasala ka. Sa iya pod ang iyang kaligut-gut magpabilin. So ang pinakasayon gyud niining sala nga nahimo sa isig katao, mangayo kag pasaylo. Apan ang kondisyon gud pod sa kapasaylohan, both sa Ginoo ug sa tao, Vertical and horizontal. vertical ug horizontal. Ang kondisyon gud sab ni ana, kung gusto ka mangayog pasaylo, ang imong kinawat iuli, ang imong sala biyai. Muna kahulugan sa pulong repentance. Total gid nga pagtalikod. Total nga pagtalikod ug ang pagbag-o na di na usbon. Munay kondisyon sa ato pamangay kag pasaylo sa tao nga imong nasaypan. Apan siguro hapon nga di na kamubuhat sa ingon nga paagi. Nagisgot na kagaya, Pastor, nga ang sala di nagdugayon pangayon nagpasaylo. Doon naman po aplikar nato nga prinsipyo sa balang kasulatan nga dili na pasalupan. Di na pasalupag adlaw. Insakto na. So ato nang i-reconcile, ato nang ipasiguli sa tao, dayon ang sunod nga mahimong proseso nga pwede na ta mohimo o pagpasiguli diha sa Ginoo. Lagi. Apan sama sa akong giingon, ang usa sa mga requirement matawhanon o madyosnon, mao nga when you are on a sincere repentant, sincero ka nga
naghinulsol. Repentant ka. Repentance ang imo ha. Imo ginang kuyugan sa gingalag restitution and separation from sin. Restitution means ipasig-uli nimo og nangawat ka. Ipasig-uli na mo to'y gihimo ni Sakio na hinumdum mo nga si Sakio nga mubo nga tao nga na ning dawat kang Ginoong Hesus ingon iyang manluluwas. Ang iyang nakuha sa mga tao sa iyang korap nga pagka-ingnon ta tax collector, gipasig-uli niya because it's required that when you ask for forgiveness, ang imong nakuha imong iuli or ug moas kag pangayo kag pasaylo ang imong sala imong biyaan. Or else, ang imong pag-ampo, wala to'y pulos. Mao na siya gisgutan. Bausa James naghangyo man James pud ka nga Aristo. magpaampo human sa among advice mohangyo ko nga mo post kita sa makadiyot gikan sa atong pagtubag sa mga pangutana pinaagis pagampo alang sa request na ining atong viewer sa atong pangutana Pastor Hope program. Amahan namo nga balaan sa makadiyot among hunungon ang among pagpanubag sa pangutana sa imong mga anak nga naga tan-aw niining atong tulumanon pangutana Pastor aron nga amo ikang duulon sa among pagampo alang kang James Aristo usa sa imong mga anak nga sincero. Wala kami kahibalo kung unsa ang nature sa iyang sala batok sa iyang isig katao. Apan nakita mo nga nahasol ang iyang tanlag kalabot niini. Tabangi siya nga mohimo sa unang lakang sa pagpasig-uli ngadto sa tao nga iyang nasaypan. Ug tagaipod ka ng tawhana sa kasing-kasing mapinasayloon nga unya sa pagduol ni James dili unta niya tiniran ang pagdumot o kaligutgut, kundi ihatag sab niya ang kapasaylohan sama sa imong paghatag kanamo sa kapasaylohan kon kami makasala bato kanimo. Hatagi si James og malinawong hunahuna, malinawong kinabuhi ug ang iya untang mga paningkamot balusan sad nimo. Labaw tanan bag-oha ang iyang kasing-kasing sa paagi nga unsa iyang nahimo kaniadto dili na nihimuon pag-usab ug unsa ang iyang gihimo karon iya na ning talikdan ug hunungon sa paagi nga ang iyang dawaton sa iyang kinabuhi ang imo nang kabubuton. Salamat sa imong pagdihog kaniya sa imong lanas pagpasaylo. Salamat sa imong paghatag kaniya kahigayunan sa bag-ong kinabuhi ug salamat sa imong paghikap sa kasing-kasing sa tao diin si James nakasala aron siya mahimong mapinasayloon ug maayoon niya ang mabalik ang ilang maayong pagtinagdanay. Amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, so James Aristo, imong nadawat ang atong mga tambag alang kanimo may kabahin sa kabug-at sa imong lulan sa sala o ang pag-ampo espesyal alang gyud sab kanimo. Gikan pastor sa kang 029. Matod pa niya pastor unsa man jud nga adlaw ang tinuod nga tig pahulay. Okay, dili man ni kay karon ra naisgutan dinhi. Ubay namang gyud ang program nato sa Hope Channel nga nagpuent towards the real Sabbath day nga isgutan sa Dios. Unahon ta lang ka sa pagtubag, dili na lang nato i-review katong uban nga nangatubag na sa una. Unahon ta ka sa pagtubag nga kanang pulong Sabbath, Sabbath day. Sabbath. Ang word nga Sabbath sa English, ang iyang meaning ana rest day. Rest. Sabbath means rest. Ang hisgot lang kay ubang mga tao na guna-una nga ang ilang ipahulay ang unang adlaw sa semana. Ang uban guna-una sad nga ang ilang igpapahulay ang any other day aside from. Pero sa Bible, ang Sabbath ang seventh day gyud. Nahitabo nga kanang seventh day nga ginganlan sa Bible kay wa may ngalan ang mga adlaw sa panahon sa Bible times. May ngalan ang mga adlaw. Ginganlan man lang sa Bible og first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day. Kay 7 days ramang gyud ang usa ka semana. Wa man gyud po na mausab. Nahitabo nga sa atong kaadlawan karon ang atong kalendaryo nag-identify gyud nga ang seventh day is Saturday. So ang Saturday muna siya ginganlan nato Sabbath day, rest day. Pahulay. Muna nga, although na-explain ko ni one time sa one of our previous episodes, in one of the programs, na-explain ko ni nga, kining kasaysayan sa pagngalan o mga ngalan sa kada adlaw sa semana. Pagan origin ni siya. Pagan origin. Pagan origin ang pagngalan
og ngalan sa kada adlaw sa 7 ka adlaw sa semana. Nganong gingalan ako pagan origin kay ang naghatag og ngalan ang pagan Roman kadtong Mithraism pa ang ilang great religion of pagan Rome. Mithraism, the sun worshiping pagan group, is the strongest or most well-known pagan group in the history of the world. Nga gipasiugdahan kana sa Roman Empire prior sa pagkahimo sa Roman nga Christian, sa dihang giproclaim na ni nga Christian ni atong mga kasaysayan sa panahon ni Constantine. Anyway, ang sa kang Julius Caesar particularly nga kalendaryo, kay Julian calendar maning atong gigamit giilisda ni Pope Gregory sa 1582. Gregorian calendar ning ato. Apan wa gyud na mag-usab sa sequence of days. Apan ang ginganlan kani adto sa Julian calendar og Saturn's Day. Kay ang first day Sun's Day man na. Ang second day Moon's Day man na. Munang Sunday, Monday. Ang Tuesday, Martis man na. Para man na pagsimba nila sa Mars. Kaya nga ako nang naisgutan sa una nga ang mga pagano nga Romanhon kada adlaw sa semana lain-lain nga Dios ang ilang gisimba, lain-lain nga planeta. Yeah. Gisimba nila ang the greatest of the pagan gods, Mithra, the sun god, on the first day of the week. First day. Gisimba sab nila ang ginganlan nilang asawa ni Mithra ang buwan, Moon's Day, sa Lunes. Second day, Monday. Gisimba nila ang Mars sa ikatulong adlaw. Munang ginganlan na nato karon og sa pinulungang Martis in honor sa pag-recognize sa pagsimba sa mga Romanhon kaniadto kay sila may naghatag og ngalan na ng adlaw. Mars nga planet. Ang Wednesday gikan man puna sa pulong nga Mercury ang pagsimba nila sa Mercury. Planeta gyapon. Planeta gyapon. Munang Merkulis ang atong tawag ana sa atong sa mga ingon takatsila ang ngalan. Huwebes is for Jupiter. Planeta gyapon. Planeta gyapon. Ang Biyernes for Venus kana, for Venus. Og ang Saturday ilan ang pagsimba sa mga pagans sa kang Saturn. So all the 7 planets nga gingalan sa 7 days of the week. Iyan na sa mga Roman pagans. Now, sa naghimutag atong kaugalingong kalendaryo, wa na ta naghimog bag-ong ngalan. Giadaptar na nato ang ngalan sa mga pagan Romans. So, muna nga sa kinatsila, kay ang kanang Spain, ilalo man po na sa Roman Empire sa miaging mga panahon, ginganlan nila ang first day, nga ginganlan sa Inilis og Sunday, ginganlan nila Domingo. Ginganlan nila ang Monday og Lunes, nga anha gyapon nimo makuha, nga insakto gyapon kay ang Lona or Lunar, in reference to the moon mana. Apan ang Tuesday, ginganlan na nila Martes sa katsila, ginganlag Miyerkules ang paras kang Mercury, ginganlag Huwebes ang para kang Jupiter, ginganlag Biyernes ang para kang Venus, ginganlag Sabado ang para kang Saturn. Sa katsila, ang 7th day, gibalik nila sa original nga ngalan, sa pulong alang sa 7th day sa Bible. Sabbath day. So ang katsila nagngalan sa Sabado nga adlaw sa igpapahulay. Munang pulong Sabado. So, instead nga ilang ngalan nila ibalik sa original. instead nga ngalan nila kinaiaman ha. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, imbis ngalan nila Saturno or Saturni pareha sa Domingo. Pwede guna nila ngalan, but they brought the original name of the meaning of the 7th day of the week. Sabado. Ang pulong Sabado ang iyang kahulugan, adlaw lahi pagpapahulay. siya sa ubang mga adlaw, ang gingalan sa mga Spanish, gisunod, gimuan nila og mga ngalan, gikan sa ilang pinulungan, pero ang adlaw Sabado, gibalik nila sa original. Sa original nga kahulugan, it's the Sabbath day. It's the Sabbath day. Muna nga, mangutana kag unsa man jud ang adlaw nga igpapahulay, ang 7th day of the week, the Sabbath day. Muna siya. Based sa Bible, o sumala sa kasaysayan sa paglawig sa mga katuigan, sama sa akong na-explain nimo. I hope nga tinaw ang imong pagsabot, kaya ang uban raba, malibog na hinuon kung maminaw. Apan ako lang gitrace up sa imo ang pag-adaptar nato ining atong kalendaryo karon. Muna giingon sa encyclopedia, the calendar as it appears in our walls and as it appears in our wallets and diaries. The calendar that we use today is a hybrid institution. Ang pulong hybrid, duhay iyang ginikanan. The 7 days of the week
is coming from the biblical creation week. Ang 7 ka adlaw sa semana sa atong kalendaryo gikan na sa 7 ka adlaw sa biblical creation sa Genesis chapter 1. But the nomenclature, ang pagngalan sa mga adlaw sa semana sa atong kalendaryo karon, gikan na sa pagan planetary week of long ago, panahon pa ni Julius Caesar sa Julian calendar. Wala na ta naghimo og variation. Bisan si Pope Gregory sa pag-usab niya sa kalendaryo ni atong 1582, wa siya nag-adaptar og bag-ong ngalan. Gigamit na lang niya ang ngalan sa pagan planetary week nga gigamit sa mga Romans. Ang giusab ra gyud ni Pope Gregory nga nag-drop lang siya 10 days sa October sa 1582. Instead nga October 15, instead nga October 5 pagkaugma, gihimo niyang October 15. Mura na change of calendar sumala sa history sa atong kalendaryo. Kung imong tun-an ang history of the calendar. Doon na ginaingon nila sa una sa karaan, Pastor, nga matod pa nila ang Biblia, makabuang. O medyo masabtan nato na kay, siguro sa atong panahon karon doon nagipul malibog. Bintahan naman lang malibog ka, nga mangayo ka o gitawag nga mga explanation, binagi din sa atong tulumanon. Pero naaman po itambag yun, Pastor, sa 1 Corinto 2:14. Nga kining mga butang nga kinahanglang pagatug karon sa espirituhanon nga paagi kay espirituhanon man nga butang, meaning unless the Holy Spirit ang imong pag-ampo mangayo kag kaalam sa balang espiritu, di ka kasabot. 1 Corinto 2:14. Mga taong kalibutanon dili mo tuo sa igatudlo sa balaang kasulatan kay alang kanila kini mga binuang. Apan ang tao sa Dios naa ang espiritu sa Dios kaniya. Makasabot siya niini kay kini mga butanga espirituhanon manggod ang iyang pagsabot. Ato kayo lagi higala, ang Dios mangita og mga pamaagi, muhatod og mga tao diha kanimo aron ikaw makasabot sa tinuod nga kamaturan. Okay, so niya pa dinhi, Pastor, gikan kang 548. Matod pa niya, Pastor, ask lang ko kung wala makasala si Eva o si Adan, mudaghan kaha ang mga tao dinhi sa kalibutan. Wow. Kung palitan, wala makasala si Adan o si Eva, Okay. mudaghan ba kuno ang tao? Okay. Ayaw kalimti 5548. Wala man nimo nabutang imong ngalan. Ayaw kalimti nga ang sugo sa pagsanay sa kaliwatan gihatag sa Dios na wa pa kasala si Adan Wa ug pa si kasala, Eva. Ako nang basahon sa imo sa Genesis 1 versikulo 27 ug 28. Human buhata sa Dios si Adan ug si Eva, ingon nga babaeng lalaki, Wa pa sila magkasala ng panahon. pa sila makasala. Kaya ang sala, dito naman ni sa Genesis chapter 3. Sa nagsuroy-suroy na sila sa tanaman sa Eden. Immediately after sa pag-create kang Create Adan o nila, kang Eva, niya sa verse 27 ug 28 sa Genesis 1, ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki ug babayi iyang gibuhat sila. Ug gipanalanginan sila sa Dios. Ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo, ug punon ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini. Ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kalangitan, ibabaw sa tanang binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So, in short, akong gibasa kanimo nga ang sugo sa pagsanay o paglukop aron mapuno ang kalibutan, sumanay og dumaghan kamo. Gihatag na sa Dios kang Adan ug kang Eva, wa pa sila makasala. It was already a command. It was already a command. Responsibilidad yun nila gikan sa silarang duha, padaganon sa Dios ang tawhanong kaliwatan. So tuyo og disenyo na sa Ginoo. Design gina sa Dios nga mapuno ang kalibutan. Apa nahitabo lang nga sa Genesis chapter 3 nakasala sila. Muna nga ang mga sala nila nahimo ang tanang taong kaliwatan nahimo nang umalambit sa sala ni Adan ug ni Eva, nga tao na sila nga nakabaton sa pagkatinunglo gikan ni Adan ug ni Eva. Pero sala ang pagsugo sa Dios nga sumanay kamo og dumaghan ug lukpan ninyo ang kalibutan, punan ninyo ang kalibutan, gihatag na sa Dios, wa pa sila kasala. Sumudaghan gyapon ang tao bisag wa pa kasala si Adan ug si Eva. So disenyo sa Ginoo, Pastor, sa sinugdanan that there will be a law of reproduction. Nga naagi. mo reproduce gyud kay sa disenyo babae ug lalaki, disenyo na gyud sa Ginoo nga padaghanon, punon.
What a wonderful world Yeah. we could have. Yeah. Kung walang unta nakasala makasala. ang atong unang amahan o inahan. Apan sa nga lagi nga nakasala man sila, wala natin nahimo ana, umalambit ka, salamat lang nga naay Kristo nga naghatag kanatong kaluwasan, nga mapasiguli ta atong original nga image sa Ginoo nga gihatag kanato. Okay, so higala mga viewers nato nini mga taknaa ato gikalipay ang inyong mga pangutana o ginanghinaot kita nga pinaagi sa tabang sa balang espiritu. Kamo natagbaw o kung kamo gigbatig kagutom sa pulong handom nato dinhi sa Hope Channel nga kamo mapakaon sa mga pulong sa Dios. Amen. Hinukad sa balaang kasulatan. Wala tay igong panahon sa pagpadayon higala nining taknaa busang amo gihapon kamo andumon sa mosunod natong panag-uban ang inyong mga pangutana atong giingon ninyo nga ato kanang gitahod o ginatagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon. Magampo kita higala sa pagtapos. Dalaygon og balaan namo nga Dios dining takna among gikalipay kining higayon diin kami dinhi sa studio ug kauban sa among mga viewers nahiusa pinaagi sa pagagamhanan ug pagkatamis sa pulong gikan sa balang kasulatan. Salamat o Dios nga kami imong gihatagan ug katagbawan sa mga espirituhanong kalanon kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Gusto ka ba nga madasig sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi? Sabi ka, manglalait dito, mga bad words isay sa imuha, pero grabe smile yapon. Actually, pag kita na ako sa butang nangawala na, I realize nga dili day ako'y tag-iya. Ug paligunon pa ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So, dili ta angay mabalaka. Diha that we have a great and powerful God. Tanawa ang mga kasinatian nga nagpamatuod nga ikaw ug ako giampingan sa labaw makadagako. You have to make sure nga ang imong life mahimong kahayag sa kalibutan. Have your trust and confidence in God. Ayaw palabya ang higayon. At tangi karong umaabot primero. Faith at Work. Dinhi lamang sa inyong Positive TV. Hope Channel. Presenting the all-new Hope Channel. Clearer. Mga personalidad nga adunay kaikag sa pagbarog sa Kami nga magtiayo. Eksperyensya nga nagpamatuod. E kung ikaw, Brighter. was confused because ginatanaw nato nga wala na tay kakampi. We are in Stronger. for today is Old Pisa. Arresting the attention. Bonus na kung maging positive and it makes you Deadly in earnest. Right now, the campers are having their hiking. Bringing Christ to Mindanao. Ang tubig igsuon importante kayo. Let's listen to what the nature will speak to us. And bringing Mindanao to the world. Dynamic living the totally life in To feel the touch of His redeeming love. And the world to come. Akong right lobe, kumplito na siya. Sadyang nagtawag ko, Yes, Hope Channel Philippines will show you.
there's hope in Jesus, and there's more to life.